Mga igsoon kong nahinumdum kita kagahapon, ang atong mga pagbasa nagpakita kanato nga ang Ginoo nangandoy gayod nga muatiman sa Israel isip iyang parasan. A God who really desires to take good care of Israel. Og sa iyang pag-atiman kang Israel, isip iyang katawhan. Dili lang siya nga muhatag kung unsay iyang mga gikinahanglan, kundili iyang ipaambit ang iyang Diyos nun nga kinabuhi. Ug sa iyang pagpaambit kang Israel sa iyang Diyos nun nga kinabuhi, si Israel makakat-on paghuna-huna ug paglihok sumala sa mga pamaagi sa Diyos. Ang madawat ni Israel nga mga panalangin nagagikan sa naghingapin nga gugma sa Diyos. Mao kini ang gilalisan ni San Pablo ug sa uban nga mga nagsangyaw sa maayong balita ni ining atong unang pagbasa sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Galacia. Adunay nagsangyaw nga kita maluwas pinaagi sa atong kaugalingon, tawhanon nga mga paningkamot. Apan si San Pablo nagpahinumdom kanila nga kini dili insakto nga maayong balita. This is not the right gospel nga isangyaw sa mga katawhan. Tungod kay ang tinuod nga maayong balita, mao kini. Ang atong kaluwasan dili bunga sa atong mga maayong buhat, dili bunga sa atong tawhanon nga pagpaningkamot o paglihok, kundili bunga sa kaayo o kaluoy sa Dios. Nothing we can do to earn God's love. All we can do is to be open to His love and mercy. Ang mahinungdanon sa kinabuhi is not what we do for God, but what God does to us, for us, and with us. Sa atong ebanghelyo, usa ka magtutudlo sa balaod ng utana, "What must I do to inherit eternal life? What must I do?" Ang pangutana mismo, sayop na. Because there is nothing that we can do to be qualified to enter into eternal life. To enter into eternal life is not a product of human effort. Makasulod kita sa gingharian sa Dios, dili tungod sa atong tawhanon nga pagpaningkamot, kundili tungod sa kaluoy o gugma sa Dios. Ang magtutudlo sa balaod, atong makita nga usa ka maayo nga tawo. Usa ka tawo nga naningkamot pagpuyo sa matarong. Apan aduna pay kulang sa iyang kinabuhi. Nga kinahanglan niya matun-an gikan kang Kristo. Mao nga nagpadayon ang iyang pag-edukar ni ining maong maayo nga tawo. Sangkap sa mga pagtulunan, apan kinahanglan pamutubo sa iyang pagtuo.
ug iyang gipadayon ang pag-edukar kaniya, pinaagi sa pagsaysay sa usa ka sugilanon nga magtudlo kaniya kinsa gayon ang iyang tinuod nga silingan, tinuod nga isig katao. Ug isaysay ni Jesus ang sambingay mahitungod sa maayo buutan nga sa Marianhon. Dinhi gipakita kanato nga ang tinuod nga silingan dili sabton in terms of proximity. Ang akong silingan dili kadtong duol sa akong balay, duol sa akong nahimutangan. Ang akong silingan mao kadtong nanginahanglan sa akong panabang. Tingali kining maayong magtutudlo sa balaod, maayo siya, pero dito ra ang iyang kamaayo naglibot-libot sa iyang mga minahal sa kinabuhi. Now Jesus is educating him, your neighbor, dili lang kadtong duol sa imo, kundi kadtong tao nga nanginahanglan. O kinahanglan siya tabangan tungod kay nanginahanglan siya. Dili nga tabangan siya tungod kay kaila nimo siya. Bisan og dili nako siya kaila tungod kay siya nanginahanglan, ako siyang tabangan. Og tabangan nako siya dili tungod kay gusto ako o ganti. Tabangan ako siya tungod kay ang Ginoo maayo ug maluloyon nagmatinumanon sa iyang saad sumala sa atong salmo responsoryo ug mauusab kini ang akong buhaton ngadto sa uban. Buti pasabot kung nahigugma kita sa Ginoo, ang atong kasinatian sa gugma sa Ginoo gikan kaniya maoy magtulod kanato paghimo og matarong dili tungod sa ganti but because of the love and mercy that we have received from God. There are two ways to be good: being good by doing something good out of our desire to be good. Apan kapoy kini kaayo, and most of the time, it is very draining and exhausting. Ang laing pamaagi sa pagkamatarong mao kini, I experience so much love from God, and I want to share that to others. Kung kini mao ang pamaagi sa akong pagtabang sa uban, it is not something that drains us. Dili ba kapaluya ka nato, kundili makapabaskog sa atong kinabuhi, sa atong espirituhanon nga kinabuhi. And we can do more because it is God doing something good through us, in us, and with us. Mga igsuon ining panahon sa pandemic, daghan kaayo mga tao nga nanginahanglan. Sa ato pa, daghan kaayo ang atong mga silingan. If we want to help them, first, we have to be in touch first with on how God really took good care of us. Atong balikan ang atong kasinatian sa kaayo sa Ginoo. And from that experience, we extend that goodness to others. Not for a reward, but as a way of responding to the love that we have first received from God.